Another day, another vlog. So basig natingala mo guys, no? Anong layo kaya kung bayro nun? So medyo kusog-kusog, medyo ng ulan din, no? Tanaw siya guys. Hi guys, welcome back to our vlog. Maglakaw ta karon, so mapaka-shoutout sa diri sa video. Uy, car maintenance. Balik dito guys, no, kay dili ta maka-withdraw sa video kay offline ilang machine diri na ta sa El Grande. So manatag withdraw day, no? Karon magpagas na punta. Kay 1 bar na punta, grabe. Nag-vlog ka sir? Oh, vlog ko. Sa imong page sa Facebook. Carl Motovlog. 300 no? Kamakina sa kuan R3. Punong tao gasolina ba? Kusog ay. So another day, another vlog. So sabay ko ninyo, no, oron sa atong vlog kay magbayad ta og motor. Grabe ba ni kalayo sa akong ginabayran kay tibong ko. So basig natingala mo guys, no, anong layo kaya kung bayro nun. Naama dyan sa tibong ko. Ako sa Catalunan Grande. So ang reason di ay kay katong time na nangita ko og MT-03 way ba 2022 kay nangita ko og black. Pero akong pinaka gusto dyan doon ta kay katong storm flu na color sa MT-03. Nahandyo ko ato sa iyang color scheme. Kay before ko nagka MT-03 ikan ko sa MT-15. Then ang color sa ko MT-15 ka storm flu. So moto na time nangita ko og MT-03. Try na ko dira sa Yamaha Ulas. So wala sila yung katong color na gusto na ko, kaya ang naa nila dito white. So dito dyan sa tibong ko, dito pa dyan nalayo kayo. O din ang soon to be na overpass diri sa Maa. Kaya para mahumana dyan yung traffic diri. Mo din yung longest diri sa Davao, longest na overpass. Women. Nakapalit ay taog bagong glove sa Motoworld. Ay makita niyo to sa akong last vlog kay grabe na daghan na to buslot ako ang last na glove. So copy lang po to siya sa ako mine. Di na po ta mag-expect na magdugay jud siya. Siguro mga 2 to 3 months lang na akong gamit kay nagkabuslot na siya sa iyang fingertips, no? Kumaan iyang smart tip kay dili kay siya mogana. So far gwapo man kay siya. Ang quality ani na gloves kay syempre sa iyang forma pa lang. And then iyang smart tip mogana jud. Pwede nakadili maghubo o gloves para magkuhan sa mga cellphone. Nga unting po na naganahan ako ani kay na siya airflow which is diri. So naay hangin mo sulod sa imong kamot para dili kay siya mo init. Syempre na may uban tao na grabe kasing tanon og kamot, no. Nice ni siya kay mo bugno jud imong kamot kay naay hangin na mo sulod. Di mo bundak ning ulan guys, no. So karon day guys kay Monday na ko nigi-record. Di kita guys, no, kay hapit na jud ta mahuman aning motora ni since 2 years ato ang contract ani. So 2022 na to ni nakuha ato ang motor. Ato ang odometer 13,000. Hapit na siya mag 14k.
murag gikan na dag ulan dire kay basa na yang dalan. O ang di lang pud ako ganahan aning MT-03 na to guys, no, kay pag ulan grabe jud siya kapisik sa likod. Abot lang kung same lang mag issue sa lain. Mo na kung pinakadili gusto sa MT-03 kaya murag way gamit iyang tapaludo. So diri na ta karon pa left na ta sa Patibungko na ta. Nata karon sa Panakan. So grabe pud ka traffic sa Panakan. Oh, nagsugod na ang ulan. Mukusog niya siya, no? Murag kusog-kusog naman siguro ang ulan dire. Uno sa siguro ta guys. Kita na ta gas station. Kay murag mabasa na jud tani. Atong plano day kay MT next week kay change oil tapos sumot nga na to siya mga coolant nga tanan mga oils niya atong ipa-check. O medyo kusog-kusog na jud ang ulan dire, no. Dito na siguro ta sa Yamaha Tibungko magsuot o grain ko kay murag di pa man pud siguro kay ni kusog. So lami jud kay sa kamot, no, kay medyo bugnaw jud siya sa kamot ato ang glove. So ma-feel jud ako na naadjay hangin na musulod sa ato ang glove. So murag nabasa na siguro ta guys. Dalian na nato ni guys. Murag basa na dyan kay atong likod guys tungod sa pisik sa motor na to. So doon na dito sa Yamaha Tibungko, no. Pagkahuman ani pauli na ta. Wait a minute! Who are you? Tanaw siya guys. Kagwapo sa ambulance, oh. Gwapo na din yung ambulance sa guys, no. Nag-expect ko na high ace lang or sa ba. O nanata sa Yamaha Tibungko. O magbayad na ta karon.